Mga kasuri, maayo nga pagpanginabuhi kanatong tanan. Ang miagi ko na pagpahibalo kaninyo bahin kadto sa kagikan sa Biblia. Karon atong ipadayon kining akong topiko may tungod nining usa ka tawo, si Lucas. Kinsa ba kini si Lucas? Nga nagmugna sa iyang libro nga iyang ginganlan og Biblia. Gagikan gayud sa iyang pinulungang Griego. Nga mao'y gipasabot sa mensahe nga atong mabasa sa libro ni Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4 Biblia. Ang kagikan ni Lucas. Sama sa gibuhat ni Lucas nga nagpaduki-duki may tungod sa mga panghitabo, pagkatao, pagkinabuhi, pagkamatay ug pagkabanhaw may tungod ni atong tawhana nga iyang gitawag nga usa ka kahibulungan o talagsaon nga tao nga nahitabo sa ilang panahon. Ako usab nagsuri bisan sa internet ug sa lain-laing dictionaries kung unsay gipasabot niining pulong Tupilo nga atong mabasa sa duha ka libro ni Lucas nga mao ang basahon ni Lucas ug ang mga buhat sa mga apostoles. Tungod nini akong nasayran nga si Lucas usa ka Griego ug dili kaliwat sa Israel o Hebro. Sa ingon nini nga paagi akong nailhan si Lucas. Pananglitan, aduna kay mga higala nga mga tagalaing nasud ug wala pa gayud nimo kini sila mailhi pagayo bisan ang tinud nga lengguwahe sa matag usa sa imong mga higala kay sa internet lang kamo nagkahigala sama sa Yahoo, Facebook, Instagram ug sa pinulungang English lang kamo nagkasinabtanay. Apan gawas sa atong kaugalingong pinulungan, aduna usab kitay mga ideya may tungod sa uban nga mga pinulungan sama sa pulong nga Sukran, usa ka pinulungang Arabic nga sa ato pa sa atong pinulungan Salamat. Sa pinulungang Japanese, Arigato. Sa pinulungang Chinese, Shishi ni. Apan aduna sa bagoy nadunggan dito sa akong gitrabawan, mahitungod ini nga pulong nga naay pagkagahi og pinabusdak nga pronunciation nini Shishi. Sa pinulungang Indian, Danyavad. Sa pinulungang Russian, Blagodario Bas. Sa pinulungang Italian, Grazie. Sa pinulungang Spanish, Gracias. Ug adunay uban pa. Nahitabo nga sa dihang nakipag-chat ka sa imong mga higala ug wala nimo damha nga usa sa imong mga higala naghisgot og pulong Sukran. Ug tungod nini imo nailhan nga usa sa imong mga higala usa ka Arabo. Busa nini nga paagi akong nahibaluan nga ang kagikan ni Lucas nga siya usa ka Griego tungod sa pulong nga Tupilo. Ang pulong Tupilo, kung atong surion sa Wikipedia, ang Tupilo o Tupilos sa King James Version, mao kini ang atong mabasa. The name Tupilo of Greek origin generally means love by God or friend of God. It's a masculine name derived from the Greek words Theos, God, and Philos, friend or lover. Kung atong hubaron sa Cebuano, ang ngalang Tupilo sa Griego nagikan. Kasagaran nagpasabot nga hinigugma sa Dios o higala sa Dios. Kini usa ka ngalan sa lalaki nga nagikan sa pinulungang Griego, Theos, Dios, og Philos, higala o hinigugma. Kay ang pulong Tupilo o Tupilos sa King James Version, higala o friend sa pinulungang English. Sa pinulungang Italiano, amici
sa pinulungang Arabyano, Sadik. Sa pinulungang Japanese, Eugene. Sa pinulungang Chinese, Aigu. Sa pinulungang Russian, Drog. Sa pinulungang Espanyol, Amigo. Sa pinulungang Grego, Pili. Ang noun sa pulong Pilus. Ang pulong Biblia. Kung atong surion sa Merriam-Webster Dictionary, sa pinulungang English, the Bible is defined as the sacred scriptures of Christianity, comprising the Old and New Testaments. Mao nga si Lucas gikan sa lahi nga Grego, ug ang Biblia nga gimugna gikan usab kaniya, tungod kay ang pulong Biblia gikan sa Grego nga pinulungan. Nagpasabot duha. Ang ngalan nahimong Biblia. Ang pulong nga Biblia o Bible sa English nagpasabot nga duha, tungod kay adunay duha ka testamento nga mao ang daang tugon ug ang bagong tugon. Alang sa Kristyanismo o bisan kinsa nga nagpasakop kang Kristo Jesus. Busa ang Merriam-Webster Dictionary, husto gayud mahitungod ini nga pulong Biblia. O gawas sa pulong Biblia, adunay ubang mga pulong nga ang prefix ay by. Pananglitan, bicycle, usa ka sakyanan nga adunay duha ka ligid. Binocular, gipahiangay o gigamit ang duha ka mata. Bigami, buhat sa pagkaminyo sa duha ka tawo sa samang kahigayon. Bilingual, usa ka tawo nga nagsulti sa duha ka mga pinulungan. Biannual, nahitabo kaduha sa usa ka tuig. Ang panagtagbo ni Dr. Lucas ug ni Apostol Pablo. Si Lucas usa ka profesional nga mananambal sa kagamhanan sa Imperyo Roma. Naghiskot usab nga si Dr. Lucas usa ka maghuhukom. Ug ang panagtagbo ni Dr. Lucas ug ni Apostol Pablo nga dili pa kayo sila magkaila. Sumala sa libro sa Buhat, kapitulo 25, bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 21, Biblia. Busa sa nagkatigom na sila dinhi, wala akong maglangan, hinunoa sa pagkasunod nga adlaw, milingkod ako sa akong lingkuranan sa kumanan, ug nagsugo nga patubangon ang tao. Apan sa pagpanindog na sa iyang mga magsusumbong, wala sila ikasumbong bato kaniya, nga pagkadautan ingon sa akong gidahom. Diha inuoy ilang gipakiglalisan bato kaniya, may tungod sa ilang kaugalingong patutuo, ug may tungod sa usa ka Hesus nga patay na. Apan gilabanan ni Pablo nga kuno buhi. Ug sanglit talibog naman ako kung unsaon pa sa pag-usisa sa maong mga kutso-kutso. Nangutana ako kung buot ba siya moadto sa Jerusalem, ug didto pahusay may tungod ini mga butanga. Apan kay gipangayo man ni Pablo nga magpabilin siya nga binilango aron pahukom sa emperador, nagsugo ako nga pabantayan siya hangtod ikapadala ko siya ngadto kang Caesar. Si Dr. Lucas ay dili Hudyo. Sa pagkatinuod, si Dr. Lucas ay dili membro sa relihiyon ng mga Hudyo, ug si Dr. Lucas usab nahibulong sa giskot ni Apostol Pablo nga si Kristo Jesus buhi pa. Sumala sa libro ng Buhat, kapitulo 25, bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 19, Biblia. Busa sa nagkatigom na sila dinhi, wala ako maglangan. Hinunoa sa pagkasunod nga adlaw, milingkod ako sa akong lingkuranan sa hukmanan, ug nagsugo nga patubangon ang tao. Apan sa pagpanindog na sa iyang mga magsusumbong, wala sila gikasumbong bato kaniya nga pagkadautan ingon sa akong gidahom. Diha inuoy ilang gipakiglalisan bato kaniya,
may tungod sa ilang kagulingong patutuo ug may tungod sa usa ka Hesus nga patay na, apan gilabanan ni Pablo nga kuno buhi. Si Lucas usa ka profesional nga mananambal, hinigugmang mananambal. Kini nagpasabot nga kini si Lucas usa ka profesional nga mananambal o doktor sumala sa libros ng Kolosas kapitulo 4 versikulo 14 Biblia. Nangumusta kaninyo si Lucas, ang hinigugmang mananambal, og si Dimas. Si Dr. Lucas usa ka prominenteng tao. Dili katingala nga kini si Dr. Lucas usa ka inila nga tao ug adunay katakos sa pagtanyag bisan sa usa ka emperador. Sumala sa libro sa Buhat kapitulo 25 versikulo 20 hangtod sa versikulo 21 Biblia. Og sanglit nalibog naman ako kung unsaon pa sa pag-usisa sa maong mga kutso-kutso. Nangutana ako kung buot ba siya moadto sa Jerusalem ug didto pahusay may tungod ining mga utanga. Apan kay gipangayo man ni Pablo nga magpabilin siya nga binilanggo aron pahukom sa emperador, nagsugo ako nga pabantayan siya hangtod ikapadala ko siya ngadto kang Caesar. Mao nga si Lucas usa ka profesional mananambal o siya si Dr. Lucas. Siyempre, natural lamang alang sa usa ka profesional mananambal nga mahibulong sa ilang panugiduki nga dunay mas maayo kaysa kanila nga makaayo bisan sa balado, sama sa buta, amang, bungol o bakul, ug bisan gani ang usa ka patay mahimong mabuhi pag-usab, sama sa naitabo kang Lazaro nga giingong higala ni Hesus. Gawas pa niya na lagmit na ibulong si Dr. Lucas tungod sa iyang panukiduki nga ang usa ka talagsaon nga tawo nga ginganlag Hesus wala maka-eskwela. Anak nga usa-usab ka panday, sumala sa libro ni Juan kapitulo 7 versikulo 14 hangtod sa versikulo 15 Biblia. Ug sa tunga ng pista, si Jesus misaka sa templo ug nanudlo ug ang mga Hudyo nahibulong nini nga nagingon. Naunsa bang may hingkatunan man ginintawhana nga wala man unta siya maka-eskwela. Tungod sa panuki-duki ni Dr. Lucas, ang iyang tumong karon mao ang pag-interview sa mga Israelita, pagpakigsulti sa mga ministro, sa mga nagpakakita, sa pagpanukiduki, sa pagkulikta sa bisan unsang butang may tungod sa usa ka talagsang tao, ang pagkatao, ang pagkinabuhi, ang pagkamatay, ang pagkabanhaw ug ang pagkayab ni Kristo Jesus. Bisan tuod kini dili sugo ngadto kang Dr. Lucas ang paghimo og usa ka libro sama sa usa ka libro nga iyang gihimo nga mao ang Biblia. Apan alang kang Dr. Lucas, voluntaryo lamang kini. Sumala sa libro sa Buhat kapitulo 1 hangtod bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2 Biblia. Sa nahon akong basahon o tupilo, naghisgot ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat ug pagpanudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Bisan kung kita ana sa usa ka sitwasyon sama ni Dr. Lucas, kinsa usa ka profesional mananambal, may bulong gayud kita ilabi na kung aduna kitay nausisa nga labaw pa kay kanato nga makaayo sa bisan unsang sakit. Sama kang Hesus, kinsa makaayo bisan sa usa ka baldado nga dili matambalan sa usa ka doktor sama ni Lucas. Labi na tungod sa panukiduki ni Dr. Lucas nga ang usa ka talagsang tawo nga si Hesus wala maka-eskwela
apan makaayo sa bisan unsang sakit. Bisan gani ang mga patay gibuhi kini pag-usab. Sama na tabo kang Lazaro nga nalubong na kini mga tulo ka adlaw. Sigurado nga nahibulong usab si Dr. Lucas nga ang usa ka talagsang tawo si Jesus namatay. Pagkahuman nabuhi pag-usab og mikayab pa ngadto sa langit. Tungod kay sama kanato ang mga Grego giisip usab nga hintil. Tungod kay adunay duha lamang kamatang sa kaliwatan kaniadto. Ang mga kaliwat sa mga Israelita ug kadtong dili mga kaliwat. Mao kana ang gitawag hintil. Diin na mga Grego usa-usab ang gitawag iro. Sumala sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 6 Biblia. O kining napulog duha gipalakaw ni Jesus, tapos matugon sila niya nga nagingon, pangadto kamo dili sa agyanan sa mga hintil ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianon, kun dili pangadto hinon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Busa mao kini ang nahitabo. Kung ang nakita pa kang Jesus nga maayo siya moplano og usa ka building, siguradong adunay mutungha nga usa ka professional nga inhenyero ug usa na diha ang taga Ehipto. Kung ang nakita pa kang Jesus nga maayo siya sa pagdepensa sa usa ka kriminal sa korte, siguradong adunay mutungha nga usa ka abogado. Apan sama ni Dr. Lucas nga usa ka usab ka huwis, gidipinsahan usab niya si Apostol Pablo. Apan ang nakita kang Jesus maayo nga mananambal sa mga tao nga adunay grabe nga mga sakit, labi na sa mga tao nga adunay mga kakulangan sama sa amang, bungol, bakol, nahimong normal, bisan ang usa ka patay buhion pag-usab. Busa mitungha ang usa ka professional mananambal nga si Lucas ug naghimo pa og usa ka libro, ang Biblia. Busa si Dr. Lucas napugos sa pag-interview sa mga Israelita, sa pagpakisulti sa mga ministro, sa mga nagpakakita, sa pagpanukiduki, sa pagkulikta, sa bisan unsang butang may tungod sa usa ka talagsaon nga tao nga makaayo sa bisan unsa nga matang sa sakit. Kay ang gibuhat ni Kristo Jesus murag kakupitensya sa lain nga mananambal. Ug tungod sa usa ka pagtuo, usa si Dr. Lucas ang napiktuhan ug nagmando pa kini si Jesus nga dili ipaybalo sa uban. Sa laing pagkasulti adunay mapiktuhan nga mga mananambal. Sumala sa gingon ni Kristo Jesus sa libro ni Mateo kapitulo 9 bersikulo 27 hangtod sa bersikulo 31 Biblia. Ug sa naglakaw si Jesus gikan didto, dihay misunod kaniya nga duha ka buta nga nagsinggit nga nagingon, kaluy intawon kami o anak ni David. Ug sa pagsisulod niya sa balay, ang mga buta midul kaniya ug kanila nangutana si Jesus nga nagingon, nagatuo ba kamo nga makahimo ako niini? Ug sila mitubag nga nagingon, oo Ginoo. Ug ang ilang mga mata gihikap niya nga nagingon, sumala sa inyong pagsalig mao ang mahimo lang kaninyo. Ug nabuka ang ilang mga mata ug kanila si Jesus mitugon sa hugot gayud nga nagingon, magmaton kamo nga walay bisan kinsa nga mahibalo niini. Apan nang lakaw sila ug ang iyang kabantog gisangyaw nila sa tanang dapit ni adtong yuta. Si Dr. Lucas usa sa mga adunahan, usa ka tawo nga bigatin tungod sa iyang educational attainment, isip usa ka professional mananambal. Usa ka kurso nga lisod makabot sa usa ka ordinaryong tawo, sumala sa libro ni Colosas kapitulo 4 bersikulo 14 Biblia. Nangumusta kaninyo si Lucas, ang hinigugmang mananambal, o si Dimas. Gipakita usab sa Biblia bahin sa pagdaig ngadto sa usa ka dato o adunahan
sa usa ka mensahe gikan ni Apostol Pablo nga mapuslanon kayod kini si Dr. Lucas tungod sa iyang educational attainment nga usa ka professional manambal ug usa-usab ka maghukom. Ang pagka-doktor usa ka kursong medikal nga dakong gasto. Kurso nga lisod makabot sa usa ka ordinaryong tao lamang. Kadaghanan sa mga naka-eskwela nining kursong medikal ay mga anak sa adunay dagkong negosyo o ginikanan nga adunahan. Ilabi na kung nagtungha sa usa ka mahalon nga tunghaan sama usab sa kursong nurse, biology, medical technology nga nagkinahanglan og igong financial tungod kay adunay mga mahalon nga butang nga gikinahanglan gayud sama sa aparatos ug uban pang mga equipment. Mao kini ang gipasabot ngano nga sa mensahe ni Apostol Pablo alang niya mapuslanon gayud kining si Dr. Lucas. Lahi kayo kung usa ka taong dato o anak sa adunahang kaliwat, anak sa usa ka dun o dunya. Dili kayo ginapugos ug labaw sa tanan ginadayeg sila, di ba? Ako kung anak lang sa usa ka adunahan o anak sa usa ka dun o dunya, sigurado ko nga maayo ang kahimtang sa akong kinabuhi karon. Ilabi na kung ginadayeg sama ni Dr. Lucas nga gitawag ni Apostol Pablo nga usa ka mapuslanong tao. Mga kasuri, sama na ako nga usa ka ordinaryong tao lamang kung adunay insaktong pinansyal lang ta kami. Basin usa na ako ka professional physician. Apan tungod din nga kapalaran, may giiskwilan lang ako sa kursong management kay barato lang kini. Walay aparatos o equipment. Dili sama sa medical course nga nagkinahanglag aparatos o equipment. Apan kini nga kurso nga ako nakuha usahay undang, apan may lampos usab mission accomplished. Wala usab kami may asinso tungod sa among amahan nga irresponsable kayo. Pero adunay duha ka kurso ang naman, Bachelor of Elementary Education o Bachelor of Arts major in English. Nahimong duha ang kurso sa akong amahan tungod kay halos magparinti lang kining duha ka kurso. Credit tanang subject o sa ka kurso nga minus ang gasto. Miabot ang panahon sa dihang gipugos gipapauli kining among amahan tungod sa mga kabilin nga magbinahinay. Apan dili na usab ganahan mo trabaho tungod nining iyang katarungan nga gamay ang sweldo sa probinsya. Gagmay mga bata ug pipila lang kami kaniadto. Ug gusto usab sa among amahan nga ang trabaho may mangita kaniya. Taas og pride. Nahimong nagsugod mo asinso nanta ang among pamilya kaniadto kung nagkugi pa sa pagpanarbaho ang among amahan. Pinasikad sa iyang mga kurso. Sa pagkatinuod, adunay laing kurso nga barato lang nga kita mga ordinaryong katawhan pwede na makabot. Kasagaran gitawag ginig stepping stone aron makalingkawas gikan sa kakabus. Kurso nga barato lang ug kurso nga responsibilidad sa atong kagamanan. Mausab sa State College, Military Academy o sa uban mga akademya. Apan ang mataas nga average kanunay hingpit nga gipatuman. Presahan gayod, walay gastos aparatos ug walay equipment gikinahanglan. Dugang pa isip kita mga ginikanan, dili nato pasagdan ang atong pamilya. Kay kini mo sangput gayud ngadto sa dakong sala. Obligasyon nato ang pagtrabaho aron matiman nato pag-ayo ang atong pamilya. Makakaon og igong pagkaon ug makaeskwela sa atong mga anak hangtod nga makalampos. Sumala sa libro ni Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5 Biblia. Kinahanglan mga maayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay nga magadumala sa iyang mga anak aron sila magamasing tanon ug magatinahuron sa tanang pagi. Kay kun ang usa ka tawo dili makaamaw nga magdumala sa iyang kaugalingon panimalay,
unsaon man niya sa pagpakatagad sa iglesia sa Dios. Tungod kay labing dako nga sala ang dili pagtrabaho. Sumala sa libro ng ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 3, versikulo 11 hangtod sa versikulo 12, Biblia. Kay nakadungog kami nga ang uban kaninyo na nagbagdoy, nga walay laing nahimo kundili ang pagpanghilabot sa uban. Karon ang maong mga tao among ginasugo ug ginatambangan diya sa Ginoong Hesukristo nga kinahanglan magbudlay sila nga malinawon, ug sa ingon niya na magakaon sila sa ilang kaugalingong pagkaon. Busa mga kasuri, para nako wala ko magtingo nga mulabaw ni nga kaybalo. Bisan pa nga hukman ako sa uban nga denominasyong pilosopiyang reliyon nga dili mao ang akong pagbaybalo. Apan ang pinakaimportante nga samtang nagsuri makaamgo hangtod nga makibalo pinaagi nining akong pagpaybalo, o bisan pinagi sa lain-laing mga cross examination nga gihimo sa uban. Tungod kay nahisulat kini sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 3 Biblia, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya, ug bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa nisulat nini, kay ang panahon haduol na. Expect the unexpected. Never akong nabasa sa Biblia nga umari ka sa simbahan nga akong gitugod. Kini nga pamagi usa ka philosophical nga phrase. Sa makausap pa, kung makauyon ka mo sa akong matinud-anong topiko nga dunay specific na mga referensya o ebidensya, palihog lamang i-like, i-share, i-subscribe usab aron updated ka sa uban pa nga akong pagpabalo sunod kung adunay panahon pa. Kaysa pagkatinuod, kini dili pagpanglimbong, kini dili korap, ug usab kini dili philosophical nga pamagi. Ang Ginoong Dios nga makagahom, magapanalangin ka nato, maglamdag ka natong tanan sa mayong mga hunahuna, ug manghinaot nga kita pagatagan kay Yunan para sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.